Mga isdang tamba nakuha og video sa usa ka netizen kanang lukso paingon sa ibabaw sa pantalan sa Olango Island. Siluan meron din sa report. Guys, ay mga tamban guys! Naluksos pantalan! Taghan kayo! Sa video nga kuha ni Roland Tisoy, gwardiya sa Santa Rosa Port sa Olango Island, makita nga puliki kining grupo sa mga lalaki nga namunit sa mga isdang napadpad sa pantalan ni adtong higayuna. Matod ni Roland, ang insidente nahitabo niya atong Lunes, Abril 1 sa 1:13 sa hapon. Nag-roving siya ni adtong higayuna ug nabantayan na lang niya ang mga boatman sa mga pampasaherong motorbangka sa pantalan nga nag-iyahay sa pagpamunit sa mga labas nga tamban. Daghan mga bundok sa tamban dire sa pantalan ma'am niya natol po dakong dagat. So pasin gi tukog to sila dagog isda mo to naluksok. Gihimakak ni Roland nga gituyo lang pagbutang ang mga isda sa dapit alang sa content. Awa po'y buhi nga tamban nga gikan sa ibabaw ma'am. Gipasusi sa RTV Balitang Bisdak sa taga BFAR 7 ang maong video nga kuha ni Roland. Matod sa Technical Assistant sa Regional Director sa BFAR 7, Johan Tijada, nga sama sa mga nahaunang sighting sa pundok sa daghang mga isda sa nagkariang bahin sa Subo, daghang posibleng mga factors nga nakamugna niining mga ecological events. Posibleng usa niini ang closed fishing season sa habig sa Visayan Sea gikan sa Nobyembre 15 ngadto sa Pebrero 15 matag tuig nga nakapaabunda sa isdang tamban sa dapit. Kahinumduman, Pebrero 18 ng tuiga nakuhaan usab og video sa usa ka netizen ang bagang pundok sa mga isdang lupoy nga midagsa sa pantalan sa Barangay Tingo, Olango Island. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merontina, Balitang Bisdak.